haste. Their loins shall be girded, the sandals are on their feet, the staff is in their hands, and they were ready that night to leave Egypt. Ug niadtong gabiuna giingan sila nga mukaon sila nga paspas. Din duna na sila bakos, ilahang mga sandalyas na suot na, unya na napud ang ilahang sungkod sa ilahang mga kamot. Aron nga mobiya sila pagdali gikan sa Ehipto. So we have to see that our lives on the earth have a very clear purpose. The Lord wants us to build his kingdom, to build his dwelling place, and he's asking us, are you ready to go, to leave Egypt, eat the lamb with haste? So dinhi gipakita kanato nga ang atong kinabuhi ni aning kalibutan na adunay katuyuan mao nga matukuro nato ang balay sa Dios. Usa ikaw andam ka ba nga mobiya ni aning kalibutan na mukaon paspas ug mularga go. So that day when they left Egypt, they had to cross the Red Sea, and God miraculously opened a way for them to cross the Red Sea on dry ground. Ug niadtong adlaw sa ilang pagawas kinahanglan motabok sila sa dagat nga mapula ug ang Dios milagroso nga nagahatag og paagi para nga makalabang sila gikan didto ingon nga nagaagi sa mga malahang nga yuta. And when they crossed over and Pharaoh and his armies were chasing them, when they reached the sea, the waters came back and drowned Pharaoh's army. Nga sadang nagtabok sila sa dagat nga mapula unya gigukod sila ni Paraon sa iyahang mga kasundaluhan. Sa pagtabok na nila sa pikas na daplin, ibalik sa Dios ang tubig ug ang mga kasundaluhan ni Paraon nga lubos. This is a symbol of our baptism. Ulagway kini sa atong bautismo. We are separated from the world, from Egypt, and the world is terminated to us. Kita bulag gikan sa kalibutan, gihulagwayan sa Ehipto ug ang kalibutan alang kanato gitapos na. When we are baptized, our old man, our old nature is terminated and buried in the water. Sa diha nga gibautismohan kita, ang ato ang daan nga pagkatao, ang atong kinaiya nga daan gilubong na kini ngadto sa tubig. We have crossed over out of Egypt, and now we are in the wilderness on our way to the good land. Nakalabang na kita gikan sa Ehipto, naa na kita sa kamingawan padulong ngadto sa mayong yuta. So if you see the big picture in Exodus, now that we are in the wilderness, it means we are saved, we are baptized, but this salvation is for a purpose. So kung atong tanawon, mao nga kita na luwas na, naa na kita sa kamingawan. Apan adunay katuyuan kini nga kaluwasan. And the majority of Christians are satisfied with being saved and being baptized, and they are just there waiting to go to heaven. Kadaghanan sa mga Kristohanon, human sila na bautismohi, wala na, gahulat na lang nga moadto sa langit. That may include some of us who are passive and waiting to go to heaven. Og apil pod ana ang pipila kanato, murag walay gibuhat nga bisan unsa, gahulat lang nga makaadtog langit. But if you see the book of Exodus and you realize what God is trying to show us here, he is showing us that there is still a long journey ahead of us so that we can fulfill the purpose he has. Pero dinhi gipakita kanato nga aduna pay taas nga panaw nga naghulat kanato sa atong unahan. And because they were saved, Moses, the children of Israel, they sang a song to the Lord in joy and in celebration.
O tungod niadto nagahimo sila og pag-awit sa kalipay tungod sa ilahang kaluwasan. They were on their way to the good land, but what they experienced was that they stayed in the wilderness for 40 years. Naa na sila sa kamingawan padulong ngadto sa mayong yuta pero nagpabilin sila dito sulod sa 40 ka tuig. How come it was so long that God let Nganong them? nadugay man to kaayo? It should be a quick journey. They shouldn't take 40 years to arrive. Unta dali ra man to, dili kinahanglan nga moabot sila og 40 ka tuig. Well, they needed to learn some lessons, and because they were rebellious and stubborn, God had to show them their true condition to teach them some lessons. Kinahanglan makakat-on sila og pagtulunan tungod kay sila mga rebelde o mga mas supilon. Busa kinahanglan makakat-on sila og mga pagtulunan. Actually, if you read Exodus, you'll find out that some of them even wanted to go back to Egypt. They asked Moses, or they told him when they experienced some difficulty, they said, "Why did you take us out of Egypt? Are you taking us to die here in the wilderness?" They wanted to go back to Egypt. Kani ang uban kanila gusto pa nga mobalik sa Ehipto. Gisultian nila si Moises, nganong gidala man minimo dinhi. Sa pagkasugat nila o kalisod, ilang nireklamo sila kang Moises, nganong gidala man minimo dinhi para mga matay ni. Gusto mi mobalik sa Ehipto. It's just like so many Christians. They are saved, they are baptized, but they are still living in Egypt. Sama ra gyapon ni sa daghang mga Kristohanon. Sila naluwas na, nabautismohan, unya naalang gihapon sa Ehipto nagpuyo. In that 40 years, the next generation was born in the wilderness. Katong 40 ka tuig, nahimugso ang sunod nga kaliwatan didto sa kamingawan. I think most of you are the second generation, meaning that your parents were already in the church life when you were born. Ako nagtuo nga kadaghanan kaninyo second generation na, nagpasabot na ang inyong mga ginikanan una nga naa diha sa iglesia. This is a blessing to you. Panalangin ni para kaninyo. But only if you see God's purpose and see that you are chosen for this purpose. Pero mahimo lang ni siyang panalangin kung ikaw nakakita sa katuyuan sa Dios. Exodus shows us there's still a long journey ahead for God to gain His purpose to take them to the good land. Ang Exodus nagpakita kanato nga naapay taas kayo nga panaw ato ang pagalakon aron nga madala kita ngadto sa mayong yuta. So we should not be satisfied with our present condition in our Christian life and in our church life. Usa sa ato ang kinabuhing Kristohanon o bisan sa atong iglesyahanong kinabuhi, dili ta angay nga makuntinto sa atong kahimtang karon. Are we preaching the gospel? Kita ba nagsangyaw sa mayong balita? Are we in the wilderness or we are pressing toward the good land? Kita ba nag-abanti padulong ngadto sa mayong yuta? Or have we gone back to Egypt? O gusto ba tang mamalik sa Ehipto? There are three ways you can choose to take. Dunay tulo ka paagi nga pwede nimong pilian. The first way is that you are just like some in the first generation. They want to go back to Egypt. Una, mao nga sama kita sa katong unang generation nga gusto mo balik sa Ehipto. They told Moses, "Why did you take us out of Egypt? To let us die in the wilderness?" Ingon sila nga gingnan nila si Moises, nganong gikuha man minimo gikan sa Ehipto para lang mga matay diri sa kamingawan?
Then the